Mga igsoon, karon ang Domingo sa pagsaka sa langit sa Ginoo. Ang pagsaka sa langit sa atong Ginoo, mao'y usa ka dagway sa naging apin nga misteryo sa pagkabanhaw. Ang basahon nga gikutlo gikan sa buhat sa mga apostoles, nagsaysay sa pagbiya ni Jesus sa iyang mga apostoles. Isip natural o labaw sa natural nga panghitabo, makapanghingangha gayod kini. Apan ang Bag-ong Testamento wala magpabilin kanatog mga detalye. Kita usab, makahayanghang sa langit o matingala sa pagsaka sa atong Ginoo ngadto sa langit. Apan kini adlawa dili gayod adlaw sa panghangilin. Adlaw hinoon kini nga nagbutyag sa saad nga si Jesus mubalik. Nagpahinumdum kini kanato nga si Jesus kanunay nagauban kanato. Tinuod si Kristo mao ang buhing ulo sa simbahan nga mao ang iyang lawas. Wala nato mamatikdi ang pagbiya atong gisaulog ang usa ka presensya. Busa nining adlawa ang ikakalim-an kaadlaw nga milabay human sa pagkabanhaw. Maoy usa ka tukma gayod nga panahon sa pagtagamtam sa atong paglaom ug sa atong kahimtang. Makaplagan nato ang mga Kristo sa presensya sa matagtakna. Baguhon nato ang atong huyuhoy nga espiritu nga kahinam sa gingharian. Ang kinahiladman natong paglantaw nga makakita sa dakong paglaom sa mahimayaong kabilin ug sa walay kinutubang gahom ni Kristo. Kining tanan na hinanglan lamang sa mga mata ug sa pagtuo. Kinahanglang maghukop kita ni ining adlawa uban ang ukab nga mga kasing-kasing. Wala kita maghugpong diha sa Eukaristiya aron pagsabot sa pagsaka sa langit ni Kristo ug pagsaulo sa mga punto alang sa kahubitan ni ini. Nagtigom kita aron madasig, aron paghalad ug pagdaig ug aron pagsangyaw sa nabanhaong Ginoo, kinsa wala gayod mobiya kanato. Ato kining pamalandungan. Sa imong pagkinabuhi isip Kristohanon, nasinati mo ba si Jesus nga kanunay nagauban kanimo? Mga igsoon, palihog manindog ug atong awiton ang awit sa pagsugod.
Sa ngalan sa Mahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo mana kaninyo. Mga binati kong mga igsoon diyan ni Kristo, karong adlawa, Ascension Sunday, sa ulog sa simbahan, ang kapistahan sa pagsaka sa langit sa atong Ginoong Hesukristo. Ang atong kalibutan nagsaulog usab karon sa Mother's Day, adlaw sa tanang mga inahan. Busa sa atong santos nga misa, magampo kita in a special way para sa atong mga inahan, sila nga buhi pa o sila nga nangamatay na, ato silang pasidunggan. Unya magpadayon usab kita sa pagampo nga diha sa atong kinabuhi, makatuman kita sa kasuguan sa Ginoo. Apil niini ang atong politikanhong kinabuhi, nga unta ang kabubuton sa Dios ipatuman gayud sa mga tao, aron nga ang atong katilingban o ang atong mga kabataan adunay ugma nga mapaabot. Aron mahimo kitang angayan nining kasaulugan, maghinulsol na kita karon sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nagalapas ako ug dakuuyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Ay akong sala, akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos. O kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa nga tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit.
pagampo kita. Makagagahom nga Dios, himuwa kami nga magmalipayo na magsadyaw ban sa pagpasalamat kayang pagsaka sa langit ni Jesu Kristo nga imong anak, amo naman nga kadaugan, ug dinha di nagunakan namo siya nga among ulo, nagapaabot usab pagdangat kami nga mga bahin sa iyang lawas. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesu Kristo nga imong anak, nga buyo galing uban kanimog sa Espiritu Santo, Diyos nga usahang tud sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa mga buhat sa mga apostolis. Minahal kong Tupilo, sa una kong sulat, gisgutan ko ang tanang butang ng ibuhat o gitudlo ni Jesus. Sukad sa pagsugod niya sa iyang buluhaton, hangtod sa adlaw nga gibayaw siya ngadto sa langit. Sa wala pa siya bayawa, gipahimangnuan niya pinagi sa Espiritu Santo ang mga tao nga dili nga iyang gipili nga mga apostolis. Sulod sa kapatan kaadlaw human siya mamatay. Nagpakita siya kanila sa makadaghan sa mga paagi nga nagmatuod nga buhi gayod siya. Nakita siya nila og nakigsulti kanila may tungod sa paghari sa Diyos. Og samtang si Jesus uban pa kanila, gitugo niya sila, ayaw una kamo pagbiya sa Jerusalem. Hulatan ninyo ang gasa nga gisaad sa akong amahan, sumala sa gisulti ko kaninyo. Kay si Juan namunyag pinagi sa tubig, apan pipila na lamang kaadlaw, gikan karon, bunyagan kamo pinaagi sa Espiritu Santo. Sa pagkatigom nila, gipangutana nila si Jesus, Ginoo, tukuron mo ba pag-usab niining panahuna ang gingharian sa Israel? Si Jesus mitubag kanila, ang mga panahon ug mga adlaw gilatid ng daan sa pagbuot sa akong amahan. Dili kamo angay magpakisayod kun kanus akini mahitabo. Apan, kun mukunsad na kaninyo ang Espiritu Santo, makadawat kamo gahom ug mahimo kamong akong mga saksi sa Jerusalem, sa tibuok Hudiya ug sa Maria ug sa tibuok kalibutan. Humaniya'y kasulti kini, gibayaw siya ngadto sa langit. Samtang nagtanaw sila kaniya, ug siya wala na nila makita, kay gisalipdan man siyag panganod. Samtang nagtutok sila sa langit sa pagkayab ni Jesus, may duha ka tawo nga nagbistig puti nga mitungha pagkalit ug mibarog tupad kanila. Miingon sila, mga taga Galilea, nganong nagbarog man kamo dinhi og nagsigig hangad sa langit? Si Jesus nga gibayaw ngadto sa langit, mubalik sa samang paagi sa iyang pagkayab ngadto sa langit. Ang pulong sa Ginoo. Misak ang Diyos sa iyang trono, uban sa mga singgit sa kalipay.
usa ka tingog sa mga trompeta alang sa Ginoo. Misa kang Diyos ayang trono uban sa mga singgit sa kalipay. Usa ka tingog sa mga trompeta alang sa Ginoo. Kamong tanang mga tao, pamakpak kamo. Singgit kamo ngadto sa Dios sa mga singgit sa kalipay. Kayang Ginoo ang labing halang dun ang katahaan. Dakong hari sa tibuok nga kalibutan. Misa kang Diyos siyang trono uban sa mga singgit sa kalipay. O sa katingin sa mga trompeta tibok yuta ang Diyos. Awitis siyag mga imno sa pagdaig. Maghari ang Diyos diha sa kanasuran. Magalingkod ang Diyos diha sa iyang balaang trono. Misa kang Diyos sa iyang trono uban sa mga singgit sa kalipay o sa katingog sa mga trompeta alang sa Ginoo. Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Efeso. Og naghangyo ako sa Dios sa atong Ginoong Hesukristo, ang gamhanang amahan nga hatagan unta kamo sa espiritu nga maghimo kaninyong maalamon ug magpadayag sa Dios kaninyo aron makaila kamo kaniya. Naghangyo usab ako nga malamdagan unta ang inyong salabutan aron masayod kamo unsa ang paglaom nga alang niining gitawag kamo. Og hinaot usab unta nga masayod kamo sa kahupong sa mga panalangin nga gisaad niya sa iyang katawhan. Dugang paniini, gipanghinaot ko nga masayra ninyo ang kadako sa iyang gahom nga ania kanato nga nagtuo kaniya. Kining gahuma nga ania kanato mao ang gigamit niya pagbanhaw kang Kristo ug pagpalingkod kaniya sa iyang tuo didto sa langit. Didto naghari si Kristo sa labaw sa tanang mga hari ug sa mga anaas sa gahom ug sa mga punuan ingon man sa mga kaginuuhan. Labaw siya sa tanan bisan unsa pa ang ilang katungdanan niining kalibutana ug sa sunod. Gibutang sa Dios ang tanan ubos sa pagmando ni Kristo ug alang sa simbahan gihimo siyang pangulo nga labaw sa tanan. Ang simbahan mao ang lawas ni Kristo, ang kahingpitan niya nga mao ang naghingpit sa tanang butang. Ang pulong sa Ginoo. Palihog manindog ug balaanon ta Santos nga Ebanghelyo.
ang Ginoo manaa kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, kini mao ang nahisulat nga ang Mesiyas kinahanglan mag-antos ug unya mabanhaw sa ikatulong adlaw. Ug nga sa iyang ngalan ang mensahe mahitungod sa paghinulsol ug sa pagpasaylo sa mga sala, kinahanglan isangyaw ngadto sa tanang mga nasod sugod sa Jerusalem. Kamu mga saksi ning mga butanga, o ako mismo mao ang magpadala nganhi kaninyo sa gisaad sa akong amahan. Apan kinahanglan maghulat kamo sa syudad hangtod nga mukunsad kaninyo ang gahom gikan sa kahitasan. Unya gidala niya sila ngadto sa gawas sa syudad hangtod sa Bitanya. Din giisa niya ang iyang mga kamot ug ipanalanginan sila. Ug samtang siya nanalangin kanila, mibiya siya ug gibayaw ngadto sa langit. Gisimba nila siya ug unya mibalik sila sa Jerusalem nga malipayon kaayo. Nagkanunayan sila didto sa templo ug nagpasalamat sa Dios. Mga igsuon ang ebanghelyo sa atong kaluwasan. Maayong buntag kaninyong tanan. Unsa may nakarindot sa inyong buntag? Lain-lain magtubag. Murag nadungog nako na ay nag-ingon Mother's Day. Ha? Adlaw sa mga inahan. So, ang mga inahan karon malipayon sila pag-ayo. Napoy nag-ingon, nagadungog mangkog, naay ulan-ulan. Nasayod yung ko nga nahibalo na mo kay ang inyong reaction nagkaguliyang na naanagyoy nag-ulan-ulan. May lang untag ulan nga tinuod nga ulan, grasya gikan sa langit. Dili nang ulan-ulan sa mga politiko nga disgrasya gikan sa ilang mga kamot. Bitaw mga igsoon kay Mother's Day karon, kadaghanan kanato kun dili mangani tanan ang inahan maugyoy pinaka importanteng tao sa atong kinabuhi. Sakto ba ko? Ha? O yun yun mong tanan, no? So atong pagpakan ang tanang inahan. Happy Mother's Day. Unya, ang atog yung pag-ampo, panghinaot nga ang tanan nga inahan nga naadinhi o katong nasa gawas, magmalipayon diod karong adlawa. O ako sigurado nga ang atong mga inahan magmalipayon diod kung kita personally magpasalamat nila. Unya, kung mahimo mugakos nila. Unya, atong ipadayag yun ang atong dakong gugma nila karong adlawa. Ayaw na ninyo huwata nga mawala ang inyong inahan. Unya na niya mumugakos, no? Ipadayag yun ninyo. Express it, no? Clearly and in a most warm way, no? Ipadayag yun ayo. Kay nasayod yun ko unsa kadako ang sakripisyo sa inahan para sa matag-usa ka nato. Ang Ginoo gani nasayod ani busa iyang gihimog yod ang gugma sa inahan nga sukdanan, no, sa iya pong gugma sa katawhan. Yun sa man ang Ginoo, malimot man, posible man nga malimot ang usa ka inahan sa iyang gipasuso nga anak, pero ako di gyud ko malimot kaninyo.
Nasayod mang jud ang Ginoo nga ang pagkalimot sa inahan sa iyang masusong anak, lisod na gina kay mahitabo. Ha? O ginay pinakalisod na nga mahitabo kay balugid ang Ginoo unsa ang kadako sa gugma sa inahan ngadto sa iyang anak, no? Mao nga mga igsuon, manginaot ako nga matag usa nato ato yung ipabilin ang atong dakong pagtahod o gugma sa atong inahan. Masayop man sila, makasala man sila, kay tao ra pud sila, but they really deserve our great love, affection, and respect. Unya kadtong mga sama nako nga ang inahan wa na dinha, siguro the best way nga atong mapadayag sa ila ang atong gugma is to say a prayer special for them, no? Bisan kining santos nga misa karon, ako ang puni personally gihalad para sa akong mama nga wa na dinha. Unya kamo pod inyo sad silang iampo. Unya ayaw mo kaguol kay wa mas lamawala nato. In fact nadungagan tag tigampo ngadto sa langit. And also we have our Mother Mary, no? Nga atong inahan pod, nga angay pod natong pasidunggan, atong pagpakan ang atong mahal nga inahan. Mga igsuon, karong adlaw, special pod kay it is Ascension Sunday, adlaw kapistahan sa pagsaka sa atong Ginoo ngadto sa langit, no? Ang mga pagbasa nagsaysay kanato sa maong hitabo, no? Ang Ginoo misaka sa langit tubangan sa iyahang mga tinun-an, but at the same time nagsaad siya nga magpabilin siya sa iyang mga tinun-an hangtod sa kahangturan, no? So nisaka siya pero nagpabilin, no? Mamani mensahe nga atong nakuha sa balaang kasulatan, no? Siya nag-ingon, nagbilin siya og bendisyon sa iyang mga tinun-an, no? Sa atong ebanghelyo kalor na dungog nato, panlakaw kamo sa tibuok kalibutan og bunyagi ang mga tao sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, no? Og hinumdumi, no? Sa laing ebanghelyo ni San Mateo, ingon siya, hinumdumi nga ako mag-uban kaninyo hangtod sa kahangturan, no? Hangtod sa katapusang panahon. So bibiya pero nagpabilin ang Ginoo. Mao man gani nga giinat ta si ebanghelyo karon nga ang mga tinun-an pagkahuman ini nang lakaw sila, wala mo ingon nga uban sa dakong kaguol kay dibiya na gud, pero uban sa dakong kalipay, no? Kay gipasaligan man gid sila sa Ginoo nga di ta gud mo biyaan hangtod sa kahangturan, no? Yeah, the reason for his leaving, ingon siya diya sa ebanghelyo ni San Juan, ingon siya, ayaw lang mo kabalaka, ayaw mo kaguol, no? Muuna ko ninyo anuman aron mag-andam og luna para kaninyo. Kay dito sa gingharian sa Dios Amahan, adunay daghang mga lawak, and I will go ahead of you to prepare a special place for you. So mga igsuon, mao ni unya di ni kining maong kapistahan magpahinumdum nato og dako sa dakong misyon nga gibilin sa Ginoo nato sa wala pa siya mulakaw, no? Panlakaw mo, paghimo mo og mga tinun-an, bunyagi sila, tudlo-i sila sa tanan nga akong gitudlo kaninyo. I hope masabtan ninyo pag-ayo mga igsuon, no? Kinibang pagpanudlo, the teaching ministry of Jesus, no? Unya iya gining gibilin sa ato ba? Apil ang pagbunyag, no? That's an integral part of the mission of the church to make disciples, no? Pero teaching ministry, tudlo sila sa tanan, ha? Akong gitudlo kaninyo. Teaching is an integral part of the Christian life and mission. Pagpanudlo, kasi maingon mo mga pari, mga madre manudlo, pero no, it's really our mission, kitang tanan, gibinlan ani. So mga ginikanan, magtudlo sa mga anak, no?
mga magtutudlo, magtudlo sa mga estudyante, mga pare, mga madre, mga reliyoso, magtudlo sa katawhan sa Dios. Ang usa ka Kristiyano nga dili magtudlo, dili tinuod nga Kristiyano. Ang usa ka tawo nga dili magtudlo sa maayong buhat subay sa kabubuton sa Dios is not a true Christian. And then witnessing, not only teaching, witnessing. O sa may mga pulong nga gibili ni Kristo di sa Ebanghelyo, nag-ingon siya, paghigugmaay kamo sa usag-usa. Ug pinaagi niini ang kalibutan makaila nga kamo akong mga tinun-an. Love one another and people will know that you are my disciples. No? So mga igsuon, teaching, witnessing, no? Kinahanglan magpuyo kita sa pagtulun-an ni Kristo. Brad Peter, nainom doon na naong ko sa istorya, Brad. Nining usa ka Kristiyano o usa ka tao nga way pagtuo sa Dios, in atheist, they happen to be good friends. Managhigal naman sila. Pero akiring usa lagi, way pagtuo. Kanya usa ka adlaw niya na padulong sila nga tubrad sa merkado, naglakaw sila. Sus, naunsa bang nalabyan na nila di asdalan? Di mga batanon nga murag mga adik, mga bugoy kayo ba? Hubog nga purma nga nag-iaway. Nagsiningitay. Sus, kanya, nagpangimarautay. Hangtod nga sumbagay, God. Unya, nakalugar man o kanabang magkining ITS ba? Nagkuminto siya, ningon siya, parang mabibiyayon po gamay ba? Ngayon siya, oh, Brad, saman, tanawa o. Oh. Anong mo to o mangkag-Ginoo? Anong mo to o mangkag-Kristo? Tanawa o. Oh. Kapin na sa 2,000 katuig nga nagsimba mo kang Kristo, na ay Kristyanismo. Pero tanawa ang kalibutan, oh. Puno pa sa kasuko, puno sa panag-away, puno sa panghimarautay. Saman. Sus, ang katuwing taong Kristiyano, wakatingog. Wa siya katingog. Sige lang sila, naglakaw lang sila, hilom lang siya. Hangto niya abot na sa merkado. Sus, kay pag-abot nila sa merkado, naun sa babrad nga, diha may mga bata ilang nakitaan nga nagkalago ba agnaw kamulitsing sipunon. Okay, imagine yung mga bata no, nga wa maatiman bitaw ha nagkamulitsing. Sus, kay naka lugar ag Kristiyano iyang giagbayan ag iyang amigo nga atheist in say Brad, kita ka ng mga bata lagi mao lagi kaya mo ka tengnaw ay. Ya, yeah, ingon siya, Brad, kabalo ka? Ang sabon ba? Dugay na kinang naimbinto. 2,000 katuig, sobra pa. Naimbinto na ng sabon. Pero tanawa, hangtod karon. Daghan pagyapong mga bata, nagkamulitsing ang naong. Mga igsuon, ang Kristyanismo sama sa sabon kung dili gamiton o dili natupuyan wag yung ikahatag nga kaayuhan sa tao. Sabtan ba ninyo? Ha? You need to apply it sama sa sabon para malimpyo, maghatag kaayuhan sa tao. Maupo na sa itong pagtuo ni Kristo. Kung di ta magpuyo ni ini ang atong kinabuhi, tanang aspeto, magkamulitsing gihapon. Ha? Mga igsuon, ugmapuhon, eleksyon na ra ba? Ako, I'm trying to control myself and I am very thankful to Brad Jaime nga yadyo kong ipahimagnuan before nagsugod ang misa
Father Abet, your emotions. Kung ginan si Brad, okay ra ko Brad. Pero I trying to control myself. Kay kabalugin mo mga igsuon ang paningkamot nato nga ang mga tao makasabot nga madala unta gyud ta sa sakto nga pamaagi ba. Kabalugin mo ana, you know it. Dili gina nato malilong, no? We have done the best that we could. Nga unta ang atong pagtuo, ang atong gugma sa Dios, atong yung ipadayag diha sa atong kinabuhi sa katilingban, no? Kay mawag gyapon kung ang atong pagtuo sa Ginoo, ang Kristiyanismo, dili nato i-apply sa atong kinabuhi sa katilingban na sama sa sabon, wa gini mahatag nato nga kaayuhan, no? I hope you understand that. Giandam nato ang mga tao atong gitudloan for many months, days. Kay again, akong pahinumdum ninyo, kay daghan na bang mo reklamo, nganuman nga ang simbahan mo apil ana, wa gyud mo kasabot kamong nagreklamo na this is an integral part of our Christian life and mission, pagpanudlo sa mga tao unsa ang maayo. Nag-awhag ta sa tanan, no? Walay pili kaning mga tao nga yawan on mangintriga na atay gi labanan, pero wa gyud na wa ta magpili. Nadungog ko ninyo openly, nagsulat ko Facebook tanan openly, and you know how I stand. Kabalugin mo mga igsuon, saksi ang Ginoo nga ang ato ra gyung hangyo sa mga tao, ibalik ang moralidad sa politika. Hunungon ang pagdinautay. Hunungon ang pagpamintaha, ang pagpanikas. Hunungon ang pinalitay og boto. Pilion ang angayan nga mga kandidato. No? Munya ato ning enumerate sa atong pagpanudlo, un kinsa ang angayan, madlukon sa Dios, matinumanon sa balaod. You still remember the first time nga akong gipadayag ninyo ang damgo sa jamgo? Giapil na nato. Klaro na. Sa atong pagkampanya, atong gipakadak-an kining pagsaway sa pagpamalit og boto. Nganuman, I hope you understand nga ang hulagway sa hugaw nga politika sa nasod, ang labing dakong hulagway mao ang pagpinalitay og boto. You know it. Makadungog man mo sa news, makabasa mo newspaper, unsay mga balita karon, ang pagpamalit og boto hulagway nga mangilad kaayo. Unya nag-anam ka grabe. It's getting worse. Unya nag-anam ka mahal. Na natin mabalitaan sa news lang gani sa TV, 3,500 na kada boto. Muabot nag 3,500. But somewhere in some places sa Bohol, kabalugin mo na nagani mo abot og 10,000. O sa kapamilya palito na og 10,000. Na? Mao na atong gipakadak-an mga igsuon. Niyatong mga pila kaadlaw ang milabay, kailaman mo ni Jessica Soho, no? Sa GMA 7, sa Balitang Hari. Iyag yung gi balita nga talampak meaning daghan kayo ang vote buying sa tanang lugar sa nasod. Ikan Luzon, ana, Mindanao, ana. Daghan kayo. Nanay na nga nag-complain nga pinalita yung boto. It's getting worse. Si Sixto Brillantes, kailan mo niya, chairman of the COMELEC, national chairman, out of desperation, unsa yung giingon kagabi eh? Get the money and run. Okay? Dawata ang kwarta. Inya, ikaw na bahala na, dagan. Meaning, ayaw nagbutuhin ang tawhana para makat-on kuno ang mga ngilad nga politiko. That's a desperation move. Kaya nasabot sa COMELEC chairman nga di kapugnan. Bisan sa hagna, kita nangampanya og ayo ang mga kandidato. Dili tanan,
Pero naagay wagay kapugi. I have the names, I have the numbers, kay way dautang buhat nga malilo. Natay ebidensya, nay kwarta, nay palit, papilit nga ngalan. Ang uban naghatag kwarta, way ngalan. Pero hibaw-an gihapon. Hey, way dautang buhat nga magpabili nimo sa kahilo. Labi na gining pagpamalit og buto. Kay dali ra ning masangyaw ngadto sa mga tawo. Aon sa mani oy? Ang dautang buhat dali man masangyaw. Ang maayong buhat gahi man isangyaw. We don't pass it around. Pero kung dautang buhat, we easily pass it around. Sa ka Jessica Soho nga balita, dito tumoy na gyud ang paglaom, gamay lang yun, nadungog na to. Sa Bohol, sa Hagna, mayroong Hagna Movement for Good Governance. Kunya gipakita sa news ang atong Ecumenical Prayer Rally. Kunya gipasabot sa newscaster nga ang katawhan sa Hagna nagampo, nagsaway sa dautang buhat sa pagpamalit ug boto. A glitter of hope, gamay nga simbolo sa paglaom na pwede pa mausab ang katawhan sa Pilipinas ugha sa atong lungsod. Mga igsoon, naay mangingon, oh, nabay nahimo ang jamgo. Tinuod, di nato mapugngan ang mga kandidato. Pero nasayod ko sa ilang kasing-kasing. They know it. They understand it. They have committed a mortal sin. Nakabalo ko nga ang tagahagna nga nakadungog nato. Nasayod sila. Wa nay rason nga moingon ta nga Ginoo pasaylo ami kay wa may masayod nga ngiladay kadto. That is no longer an excuse. You know it. Especially if you are a servant of God. Na ako'y nadunggan nga atong mga sakop sa simbahan manimba. Nya mapagi mangunay pangamang. How can you do that? You worship God. At the same time, you do something wrong. Something nga gisaway gyud nato pag-ayo, balik-balik nato pahinumdom, no? Mao nga wa man tay katungod nga mukundina og tawo. Pero I'm asking you, you ask forgiveness from God before receiving Him in the Eucharist. Kay nakahimugin mo og sala nga dako sa inyong pagbuhat sa ingon. Manginaot ko nga ang ato mga igsuon sa kabaryuhan nakadungog sa ako karon. Para makasabot mo nga kining maong buhat ngilad gyud. Unya kadtong mga naninuod, nagtarong gyud, kabalo man ko daghan sa inyo dinhi kay nakadungog man mo niya kining gamay nga magbinuang usahay maka hatag og ngilad nga tuno. Pero sayod ko nga daghan dinhi nagmatinud-anon na mo. Makabalita gani ko nga nay nangaway na. Kay namang gyumana silang balay. Nya ila nang awayon. Kay jamgo na sila. Nakasabot sila unsay maayo. Sa mga kandidato nga wa gyud mamalit og boto. You have my greatest respect. Saludo ko ninyo for standing for what is right. Angay mo nga daigon sa katawhan, ugay mo kaguol mapildi mo, because in the eyes of people you stand tall and proud for running with integrity and with honesty. Mao na nga angay mo namong pakpakan.
Mga igsoon, dito sa Barangay Mayana, kay sa wapamingad to magdrama, kay dungog naman mi daan pagabuntag nga ito ane naghanamalit dito. So pagabot na mo dito, ming sulti ko gamay sa mga tao, ako las lang giingnan nga paano tayo mahimo na kay tingali ang uban din hi, nakadawat na. So kamong nakadawat na, ang amo na lang hangyo. Kay inyo naman ang gidawat, ang amo na lang hangyo. Luwasa ang inyong kaugalingon. Unsaon man, vote according to your conscience. Ayaw magboto sa tao nga mangilad. Ayaw magboto sa tao nga mamalit sa inyong boto. Nasa inyong taming karon, please bring a copy. I explained it well. I hope gibisaya namang ginanako pag-ayo na makasabot mo unsay hinungdan ngano nga dili taangay mo dawat og kwarta gikan sa politiko ni ining panahuna. Ako pong gi-explain din ha ang mga rason ngano nga dili taangay mo boto sa tao nga walay word of honor. Sa mga tao nga manumpa pero dili mo tuman sa ilang gisumpa o gipanaad sa katawhan, nganong musalig pamanta nila? Vote according to your conscience. Inyo na nga tahas aron pagluwas sa inyong kaugalingon. Mga igsoon, sa katapusan, ako lang mong agnihon. This coming May 13, go out. If you are an eligible voter, go out and vote. Ang masubo ta kung kamong mga matarong, kamong mga edukado, magsulisuroy raw niya mo mga ligog dagat at stagbilaran kay holiday. Vote! Because we need to count you. Pasagdan ba nato ang uban nga wakasabot sa ilang butong umay mubutar? Kamuno ang matarong mag-relax-relax? Sala, gihapo na. So vote, go out and vote, be counted, be responsible. Kunya, siguro una to nga ang atong boto, maihap. You have to be careful. So na yung mga giya, angay na itong buhaton, no? Sa adlaw, sa pagbutar. So, pananglitan, ha? Sa inyong pagbutar, siguruan ninyo nga ang inyong papel nga butuhan limpyo. Kung naihugaw, reklamo mo. Kaya di na maihap, invalid ang inyong boto. Ha? Reklamo mo niya, sunda ang mga instructions. Pananglitan, importante kayo, ayaw pasubrahi ang inyong boto. Ayaw pasubrahi, kaya di maihap. Mayor, usara, bisi mayor, usara, atong konsihal, pila ka buok? Butuhan? Walo, ayaw gamang siyam, kaya di lima ma-invalid. No, ma-invalid. Walo lang, do not overvote. Sa senador, 12. Party list, usara yun. Kanay party list, daghang musipyat. Daghang musipyat. Unya, pilia ang pro-life party list. No? Pro-life. Ang mga laygo sa Katolikong simbahan, nasa lay initiative, nasa lay listahan sa mga pro-life. Ang mga pari o mga obispo, dili maoy nagtuboy ani, kay we remain non-partisan. Pero we support the move of the lay people. Among gisuportaan ang ilang mga lihok. Ang white vote sa Manila, ang life vote sa Cebu, nagkuan sila kana mga kandidato nga pro-life. Sa mao nay atong gisuportahan nga lihok, ila man ang katungod sa mga laygo nga mga kampanya para sa mga kandidato nga duol sa pagtulunan sa simbahan, no? Mga igsoon, ayaw pilua ang inyong baluta. Ayaw ipamaypay. Kay mapilo madaot dili maihap, no? Unya, ayaw hugaw-hugawi, ayaw markahi og lain gawas sa katong lingin oval nga tupad sa kandidato nga imong gusto. Markahi to using the marking pen, use shade. Ha? Careful sa imong pag-shade nga maayo nga pag-shade. Okay? Gawas ana ayon na pag hugaw-hugaw, no? Gidili na. Unya, sa sulod sa butuhan, ayaw pangupya. Naana diba mo sa inyong skilahan, mangupya mo. Ayaw pangupya, ha? Ayaw pangli-li, bawal na. Unya, ayaw mo pag kudak-kudak sa inyuhang baluta. Dako na nga bawal. You can bring your phones, but do not use it. You cannot use it. Labi na gyud kung mangudak mo, ayaw na inyo buhata kay badlungon mo. Ha? Mga igsoon,
alang sa mga napalit na, o napalit, natagaan ng kwarta, basin mahadlok mo nga mubutar sa inyong konsensya. Kay mahadlok mo nga makitaan, hibawaan, kontrasinyas, wa na nakaroon. Ayaw mo kahadlok, kahadloki ang Ginoo nga, nagtanaw. Ayaw ng politiko nga nimpalit si mong buto. Kaya wala sila mahimo karon. Di na sila makalili. Okay? Kahadloki ang Diyos. Sa una ng panahon nga malilian nila na ikunta si Nias. Karun, natay mga poll watchers, magbantay. Kauban na to sa Jamgo, kauban na to sa PPCRV. We'll take care of you. Magtanaw mi. Magbantay ninyo nga wala ay magbinuang sa inyo. Again, kahadloki ang Diyos. Kagahapon, gibitan mamig piyesta, kauban na mo sa Jamgo ang usa ka Muslim brother niya, napoy mga kauban na tulain niya. Pagpangaon na, di may litson, gisugsug po sa kauban na mo nga, daga Jamgo nga, brad, kaon laman litson, wala bitaw mga tao kita. Yan na ba? Wala bitaw mga kita. Pero, natandog ko pag-ayo, ang Muslim brother, miingon siya, unya, ang Diyos, okay, ang Diyos, why makita? Ang Diyos, good luck sa inyong tanan, o atong daigon ang Ginoo. Manindog kita, nagatuo kami sa usa ka Dios, amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Hesu Kristo ang bugtong anak sa Dios, ya anak sa amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, ya anak dili binuhat usag kinaiya sa amahan, pinaagi kaniya nga himo ang tanan. Tungod ka nato mga tao galang sa atong kaluwasan. Mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas ika ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod ka nato gilansang sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya na matay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga may mayaon ang paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Huwag iyang gingharian nga walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak, dungan sa amahan ug sa anak, gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko, apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa kabunyag alang sa kapasailuan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Pagampo sa katilingban. Sa matag pangamuyo mga igsuon moingon kita, Ginoo, dungga ang among pagampo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Nga ang simbahan dinhi sa kalibutan magapadayon pagtuman sa iyang tahas sa paghimog mga tinun-an sa tanang kanasuran, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Nga ang mga pangulo sa kalibutan makaamgo nga kinahanglang muhatag ug husay sa ilang mga gibuhat sa pagbalik unya ni Kristo isip maghuhukom, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Nga kitang tanan, dili mawili niining kalibutan, aron dili magpanuko sa pagpauli ngadto sa langit, diin ato ang kinabuhing dayon, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Nga makabaton kita sa kahingkod sa pagtuo, diha sa kapuno sa Espiritu, sa nabanhaong Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Nga ang sulugoon sa Dios, tiopilo kamumot, obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo.
nga ang mga matuohong mihalina magpabilin sa kahangturan diha ni Kristo, mga moyo kita sa Ginoo. Ginoo, dong ka ang among pag-ampo. Kining tanan nga mga pag-ampo, apil ang atong panghinaot sa usa ka limpyo matinud-anon nga piniliay sa kanunay atong gipangayo pinaagi ni Kristo nga atong Ginoo. Amen. Palihog manindog. Mga igsuon, pag-ampo kamo ar nangatong sakripisyo dawaton sa Dios nga makagagahom sa ngatanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong kamot along sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan ug along usab sa kapuslanan ug sa tibok niya santos nga simbahan. Ginoo, naghalad kami karoning sakripisyo sa maymayaong pagsaka sa langit sa imong anak. Itugot nga pinaagi ning mga santos nga buhat sa misa, mabayaw kami nga nasa makalipay sa langit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo man kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanan dapit pinaagi ni Kristo.
Kay siya human sa iyang pagkabanhaw, nagpakita sa naniyang mga tinunan, ug samtang nagtanaw sila mikayab nga nasa langit, ar makaambit kami sa iyang pagka-Diyos. Busa, puno sa mga kalipay sa Pasko, nagamaya ang katawhan sa tibuok kalibutan, ug uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw sila sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos yun ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalang imong espiritu arang pagsantos ning mga gasa. Arang mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Pagbasakit sa inko galingon, mikuha siya upan, mipasalamat kanimo, mipikas, mihatag niningadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kininyo nga tanan ug kana, kay kinimo ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niningad to sa iya mga tinunan ug miingon, dawata kini, ug panginom kamo nga tanan, gikan ni ini. Kay kini mong kalis sa akong dugo sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo arang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Aron sa paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayon nga matubang ug malagad kanimo.
Himuwa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diya sa Espiritu Santo. Hinundumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuwa nga mahingpit kami diya sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Christian Vicente among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinundumi usab Ginoo ang among mga igsuon nga nangamatay. Ilabi na sila nga among gihandom nining Santos nga misa. Dadas lang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong kaluyi kaming tanan. Himuwa kami ang ayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan na kanimo makagagahom nga amahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungugog himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kami luwason sa tanan daotan hatay kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy malikay kami kanunay sa laog malayo sa nang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon pagbalik ni Kristo among manunubos. Ginoong Hesukristo niyon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayo tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan,
ug sibo sa imong kabubuto na tay kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ato karong ipakita ang timaan sa atong panaginigsunay, panagdait manaa kaninyo. Peace be with you. Kini mao si Kristo, ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang tanan niya gidapit sa bangkete sa atong Ginoo. Pamulong lamang. Palihog manindog. Magampo kita, makagagaho mug tunay nga Dios, nagtugot ikaw kanamo nga niya pa sa kalibutan sa pagambit sa mga buta nga Dios noon. Itugot nga makasunod kami kang Kristo uban sa gugma nga nasa kinabuhi nga walay katapusan. Din siya Ginoo hangtod sa kahangturan.
palihog mang lingkod. Atong daigon og pasalamatan ang Ginoo pinaagi sa masipang pakpak. Aduna koy mga pipila ka pahibalo mga igsoon. Una, ang Charismatic Renewal Movement, CCRM, nga ato nang hinahinayan pagsugod og balik. Adunay pagahimuon nga Life in the Spirit Seminar karong umaabot Hunyo 1 ug 2 adlaw Sabado ug Domingo. Giawhag namo ang mga magtutuo nga adunay kasing-kasing para sa charismatic movement sa pagtambong niini. Atong ipahiluna o ipasiguro nga ang tanan nga mahimong sakop ug membro niining maong kapulungan moagi gayud sa sakto nga seminar, Life in the Spirit Seminar. Nga mahitabo dili lang kas-a kundili series of seminars nga ila unya nga pagatambungan. Ang mahitabo sa Hunyo 1 ug 2 pagsugod sa alas 8 sa buntag sa Sabado. Unya whole day kana unya pagka Domingo magsugod pagkahuman sa ikaduhang Santos nga misa. Mga igsoon, para sa mahitabo ug mapuhon akong dasigon ug hangyoon ang tanan nga mga adunay Jamgo t-shirts sa pagsulob nini og mapuhon. Unya ko mahimo adto mo sa presinto, dili sa presintos prisuhan, sa precinct dito sa voting places. Bata og tigulang mainang bisan magagmayng bata at tulas lang adto makit-an lang sila sa mga butante. Kay ang paglaom sa nasod na sa mga bata ila unta nga hunahunaon sa ilang pagbuto. So magsulob tag Jamgo t-shirts ug mapuhon. Bahala gwa pa malabhi atong isulob para pahinumdom sa mga tao. Kunya akong gihangyo ang mga kapilya sa atong parokya, mga barangay chapels, katong mga moderator sa mga barangay chapels, please organize prayer warriors. Kay way dili mahimo sa pagampo. Ang Ginoo mag-uban kanato kung kita mag-ampo. So sugod karong gabi alas 6, kutob ugma sa buntag alas 6. Prayer sa mga kapilya. Karong gabi makit-anta mo namo kay mag-roving rabami. Makit-anta mo namo sa inyong kapilya nga naagi mag-ampo, no? Manalang puntong mga magbuhat og daotan makalabay ninyo, makakita nga naa mo nag-ampo. Huwag sila makonsensya. So again, mga prayer warriors diha sa barangay chapels, palihog i-organize ninyo. Unya, dini sa atong simbahan, huwag mapuhon. Gikan sa alas 7 sa buntag, kutob alas 7 sa gabi eh. Manginahanglan kog prayer warriors ani sa simbahan. Unya, ako ning itahas unas tanan sa taga World Apostolate of Fatima, Association of Fatima. City sa buntag, kutob alas 12 sa udto, kamo may magampo sa Santos nga Rosario din sa simbahan. Okay? Kung mainitan mo, pwede po mo ato sa prayer room. Ha? Kay para tibok buntag yun, alas 7, buntag, kutob alas 12 sa udto. Unya, alas 12 sa udto, kutob alas 7 sa gabi eh. Akong gihangyo ang taga Corazon de Jesus, kamugay prayer warrior. Ha? Nanay, ay kalimot, mag-organize mo ugma ato sa prayer room alas 12 sa udto, kutob alas 7 gabi eh. We need thousands of prayers para magtandog sa atong katilingban sa hagna sa pagbuhat ug maayo. Unya, sa tapusan sa tanang sakop sa PPCRB, Paris Pastoral Council for Responsible Voting, mga volunteers, paminaw mo, kita gyoy unang mubuto ug mapuhon. Sayo ta maligo, pagwapo, pagwapa, pahumot. Kay daghan na bang muduol nato kay atong tabangan,
So, kita kay una nga mubuto o mapuhon sa buntag. Palihog katong mga magunag linya po dito, katong di na magpaabot o ulan-ulan. O makita ganin mo sa mga PPCRB volunteers nga na ay ID, naman may datong ID, paunahan mi og buto. Ayaw mo kasuko, paunahan mi kay kinahanglan mi nga mo pwisto dayon aron pagbantay sa inyong mga buto. Okay? So again, muhangyo lang mi, paunahan mi ninyo og buto og mapuhon kung makitaan mi ninyo sa among ID. No? So daghang salamat mga igsoon. Good luck kaninyong tanan. Kunya, ako man itong gihangyo itong atong hepe sa kapulisan nga musulti karon pero murag wa man siya kaabot. Wala man siya din ha. Adya, di si chief o police atong tagaan sa masipang pakpak si Jojo Balabat. Maadyong buntag sa tanan natong mga kaigsuunang hagnaanon og happy Sunday. Monsignor, maayong buntag. Daghan siguro nakurat, no? Na ipulis na rin karoon sa inyong atubangan. Basig nagtuo mo nga mulang sad ko pagka-mayor, dili. Mga kaigsuunan ko diri sa lungsod sa Hagna, ni ako diri, kaya aron ipahibaw ninyo, nga atong lokal nga kapulisan diri sa lungsod sa Hagna 100% gyud hugot ang among suporta sa Hagna Movement for Good Governance. Kunjam go. Ilabay na gyud ang ilang pangandoy, ang ilang tinguha, parte aning gitawag og vote buying. Amo po nang damgo sa kapulisan nga patas ang ato ang eleksyon pinaagi sa way gamitay og kwarta. Kay kining vote buying o sani sa kalapasan sa ato ang balaod. Base sa Omnibus Election Code sa Article Asia Section 261, nag-define dito ang vote buying. Kinsa katong mga tao nga muhatag og kwarta o mupalit og mga boto pabor o kontra sa usa ka politiko na kalapas siya sa maong balaod. Ang penalidad ini usa katuig hantod sa unom katuig na pagkapriso without the chance for applying of a provision. Kung mapildi dyan naman ang kasuha, priso yun. Manghinaot mi, kini among damgo, among tinguha, dili na mo ni mahimo. Dili na mahimo kung ang damgo raman, daman. Dili na mahimo kung kami lamang kapulisan. Dili ni mahimo kung si Monsignor Abet Raman. Kitang tanan, tinabangay ta, para man ni nato. Daghang istorya ang madungog sa gawas nga imposible kaayo maundang kining vote buying. Giingnan ko nga, sir, tabla ramog usa ka hangin nga midasmag sa usa ka bukid. Di jud kuno matarog. Imposibleng mabaro, malihok kuno ang usa ka bukid bisag unsa ka kusog sa hangin. Ilang pananaw, imposible. Pirmero, nakaingon ko nga imposible. Imposible, lisod. Pero why imposible kung magtinabangay tang tanan? Susama kaniadto ba sa naipanultion ang usa ka tawo gahangad sa buwan, iyang hunahuna imposible nga naitaw moabot sa buwan. Pero niabot ang imposible. Niabot ang panahon nga adunay tawo nga niabot sa buwan. Maupod ni ang atong imposible, himuon atong posible. So manginahanglan mi sa inyong tabang. Para nato ni, ano sa apo man dayta magsugod?
ano sa apam rin ato sugdan, kinsa pa may mulihok, para ni sa ato mga anak puhon. Tabangi mi, nga atong usbon ang dagway sa sistema, sa politika, sa atong nasod. Anhi magsugod sa hagna? Anhi magsugod sa hagna? Lisod, naapoy mga rason nga moingon, sir, mudawat na raman mig 50 pesos, mudawat na raman mig isa kagatos, ijawat na raman makapalit mig bugas. Maunay kasagarang rason. Naapoy ubang rason, moingon nga, sir, mudawat na raman mi, kay maura ni panahon na makabawas mi aning mga politiko, kay inig mudaog na sila, di na lang sila managad na mo. Mabitaw tinuod na rason. Mahadyo na naman ni sir, ipalit og isa kakilong karne, kanang ilang 50 pesos. Pero wa sila masayod, nga sa ilang pagdawat, musamot ilang kalisod, nga mubutar sila og mga politiko, nga dili angay ibutang sa ato ang lungsod. Hinoon, ako, nakaila ko sa mga kandidato sa atong lungsod. Maayo man sila, maayo, na pariha silang tanan, adunay paglantaw sa ato ang lungsod. Pero atong timbang-timbangon kung kinsay mas angayan nga ibutang sa atong munisipyo. Butarta sa atong konsensya, butarta sa ato ang kagustuhan. Dili kay mubutarta tungod kay gipalita. Palihog ko, kung kinsa to, kung musuporta mo sa jamgo, kung kinsa tong gipalit, barog mo, testigos mo, adto mo sa opisina, kay ato ang pailan o kaso kinay mga tao nga mo palit o boto. Kooperasyon ra man ba? Kooperasyon ra, tinabangay. Tinabangay. Di man may mahimo kung kami pulis ra, moingon mo nga sir, na inamalit o boto. Unyag na inamalit o boto, di mo mo testigos. Kung saan may mahimo na to anak? Tabangi mi. Tabangi mi. Ayaw mo kahadlok. Naatasahid sa Ginoo. Tamadlok. O sa katapusan, kay mubura na yung kwan, basig mura na ko gawali, ane, pader. O sa katapusan, ugma, eleksyon naman yun. Ako ang hangyo ninyo, sa di pa mo matuog ugmas, alas dosis gabi eh. Huna na ako nagtarong, o insakto ba ang inyong gihimo? Huna-huna agtarong, sa di pa mo mupijong, huna-huna agtarong, na ang inyong gipili nga tao, angayan ba nga ibutang nato sa pisto. Salamat, may buntag na itong tanan. Malindog ang tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Diyos nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa daduntang kalinaw ni Kristo.